Garsula. Gikan pa sa bukiran sa lungsod sa Santa Catalina. Miduyok sa pagsaulog ning Buglasan Festival din hilang sa probensya Negros Oriental. Alina, og kuyugi ko sa akong balak nga mubusila daw sama kahumot sa usa ka bulak. Atong ilibot-libot ang kanindot sa palibot. Biskan ang mga tao gadasok-dasok, apan ang kasadya ni sulbong sa langit ug mikanaog sa yuta ug nagsingkit. Buglasan Festival, patok na patok. Kung ganahan kag kaubang masabot-sabot, at tua ang mga booth, kasiga-siga, daw sama sa gugma niya nga tinudanay ug dili paasa. Ang arts mipatigbabaw sa matag kanto, mugna sa huna-huna, gikan sa gugma ug plano. Daghang nalipay, puno sa gugmang tinudaanay. Panaghiusa sa katawhan, gikan pa sa kabukiran, padulong dinhi sa kapatagan. Biskan linog, apan nagpadayon ang dahunog. Uban sa awit ug sayaw nga masinati, ginasaulog. Oops! Niya pa, kung naaga ni bagyo, magtinabangay gyud ang mga tao.